The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios, ug may kapuslanan alang sa pagpadudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, followers, viewers, fellow believers. Ano sa kita ning atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Nagadupot kita ni ining tunanan God's 10 problem-solving devices. Okay. Kanimo magtutuo, prepare yourselves now. Kamong mga magtutuo, prepare yourselves by being filled by the Holy Spirit pinagi sa imong paggamit sa 1 Juan 1:9 being ang prinsipyo, the rebound technique. Aron ikaw malimpyuhan sa imong kalag sa bisag unsang mga personal nga mga sala. O alang kanimo dili magtutuo, it is faith alone in Christ alone. Aron ikaw may luna usab o magasalmot sa atong pagbuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Okay. Now, sa atong pagpadayon, aniya kita sa ikaunom nga problem-solving device. Okay? Now, kagahapon, naghisgot kita nga, matag suliran sa itong kinabuhi, ana agyo'y solusyon nga pahiluna sa Dios diya siyang pulong. Subusa, gikinahanglan nga kanang mapunan gyud ning atong pangunahuna sa Dios nun nga mga pangunahuna. Embed God's Word diya sa imong kalag. Kay magahatag kini sa paagi nga ikaw makalahutay, you can persevere through, makatalagman makana o makauswagan. So you can have that capacity katakos sa pagkinabuhi. O kining pulong sa Dios magagiya kanimo, magatultol kanimo, o magadasig kanimo. Busa kinahanglan nga mahiluna ka sa doktrina. Be doctrinally oriented. O sa imong pagbuhat niya na makaplagan mo ang gitawag natong personal sense of destiny. Kaya ito bitong kutlo katong Salmo 119 versikulo 105, Your word is a lamp to my feet and a light to my path. Now, karon mo patighog na kita karon sa ikaunom nga paagi sa Dios sa pagsulbad ug suliran. Problem solving device number 6, personal sense of destiny. Okay, so andam ka na. Nauna sa tanan, ang problem solving devices, kini sila mga paagi sa pagsulbad o mga suliran. Nagatukod kini sila usag-usa kanila. Meaning, they build on one another. Sa diha nga makasabot ka na nga anaa ka na niya ng personal sense of destiny, makahimo ka na sa pag-ila niyan itong mga sayop nga mga pasiuna o nga ikaw makalikay na niining self-absorption o sa tubag nga nganong niya man ko dinhi. You see? So, mahimo na kining tinuod sa diha nga ikaw nagasibog na gadto sa unahan to keeping your focus ngadto kang Ginoong Jesucristo. Inay nga mututok ka sa imong kaugalingon. This is when you put His will over yours. You see? Imo nang pasiuna ang iyang kabubuton kaysa imuha. Now, dinhi ning puntuha,
ikaw musugod na sa pagsabot sa labihas kanindot phenomenal nga plano sa Dios nga gidisenyo niya alang kanimo. So mahimo ka nga usa ka tao that God intends by choosing to leave your agenda behind. O sa imong pagsibog ngadto sa unahan, pinagi sa imong pagkat-on o pagtuon, pagtuo sa pulong sa Dios o imong pagkinabuhi niana. So, mo kini ang paagi to discover and fulfill sa imong personal sense of destiny. Ang imong kinabuhi will take on nanay kahulugan, nanay katuyuan. See? In other words, your life will take on meaning and purpose. His ang iyaha sa Dios. Ang Proverbio 19:21 nagkanayon sa in English. There are many plans in a man's heart, but it is the Lord's purpose that will prevail. Now, atagan ka na ko ingnon ta paghulangguay ni illustration ini. Now, tingali mayo ka og kanang pagpamasul ba, pamasul og isda. Now, tingali professional ka na, tingali mo apil na gani kag mga tournament may tungod niya na makasapi ka na. But kining gitawag og bass fishing, bass. Pasyon kini sa usa ka inon ta pastor. Okay. Dili niya pasiuna apan mawaya yung pasyon. Kay ang priority goal o pasiuna is to represent Jesus Christ. Sa diha nga siya mo abli sa mga pultahan alang kanimo kanako to communicate the gospel and biblical principles. So, gikinahanglan nga kini mo ay destino sa imong kinabuhi in time. And you will need to make similar decisions sa imong kinabuhi. Pasiuna ba gyud nimo o pasyon lang yun nimo? Now, relationships may nungdanon kini sa kinabuhi. Okay? Ang mga relasyon ba, apan ang pagpasiuna kanila is even more important. Now, ang imong relasyon ngadto sa Dios must come first sa imong kinabuhi. Now, kung makabuhat kanini, everything else will stay in proper perspective. Sabda gina. Ang imong baton na karong personal sense of destiny, labihas kanindot kining paagi nga matang sa pagkinabuhi. Kay kini magadasi kanimo to get your priorities right and unsa hatag kanimo og kanang inunta it relieves you of the angst of trying to figure out what to do sa imong kinabuhi. Now, ang Diyos leaves you here. Nga na siya kanang reason, doon na siya hinungdan ini. Ang imong destino, mao ang pag-unsa, tuman sa misyon nga gihatag niya kanimo. You simply follow sa mga kanang mando of your Heavenly Father sa diha nga siya mo padayag nga sa tanan by means of the Holy Spirit pinaagi sa balang kasulatan. Hinumdumi, ang Kristohanong paagis pagkinabuhi dili ni kasagaran. Ako malikon. Ikaw nga karon patingali ka magadungog ini. Ang imong Kristohanong panginabuhi, way of life,
dili kasagaran. So, aron imong makablagan o imong matuman ang imong destino, ang imong dadangatan, kinahanglan ka mo gamit ka sa mga dili pud kasagarang mga tinubdan nga gihatag sa Dios kanimo sama sa pagpuno kanimo sa Espiritu Santo o ang imong pagkinabuhi base sa pulong sa Dios. Ang imong dadangatan will take you to spiritual self-esteem o magadala kanimo ngadto sa espirituhanong autonomy o eventually ngadto sa espirituhanong paghamtong. Now, of course, I hope na katuna nimo kining maong concepts gikan sa imong pastor ba, okay? I hope ang imong pastor magkugihon siya, nagmatinumanon siya sa iyang katungdanan sa pagtuon ug pagtudlo. Mao man gyud na ang nag-una nga responsibilidad sa mga pastor magtudlo, pagtuon ug pagtudlo. Okay? Study and teach. Study and teach. Study and teach. Mao na balik-balik mao gyud nay nag-una nga kanang katungdanan sa mga pastor magtutudlo. Mao bitaw nang gi-hyphen kanang pastor o magtutudlo. Kaya di na sila magbuwag. They go in tandem. Kung pastor ka, mo tudlo yung ka. Okay? Pastor, magtutudlo. Okay. Now, kung bahay na gani o espirituhan ng self-esteem, na makabaton ka na o pagsalig, pagtuo sa Dios, pinagi sa iyong pulong. From the Bible doctrine nga, naana na pundo na diya sa imong kalag. O sa imong paghuna-huna na sa mga Diyos ng panghuna-huna. Nagaugmad ka na sa imong espirituhanong common sense. Kasabot ka? Na kung bahin sa espirituhanong autonomy, ang imong pagsalig sa imong espirituhanong kinabuhi, muugmad pod, muanam ka nag-increase. So, makabaton ka na og pagkagawas nun, you have independence nga di na ka magsalig sa ubang mga tao. Di na. Ang imong saligan, nagyon ang pulong sa Dios. You understand God's plan and are comfortable acting alone. Mas kanang komportable ka nga ikaw ra ang padayon sa paglihok sa mong kaugalingon without relying on others. Now, you more readily apply sa imo lang nakatunan. Nakakabot ka na sa spiritual self-esteem. Therefore, you are spiritually self-sustaining. Makabarog ka na si mong kaugalingon. Ayaw nagsalig sa ubang mga tao for counseling o motivation aron kunuhay to prop you up. No. You rely sa pulong sa Dios ra gyud. Ingon man sa ministeryo sa Espiritu Santo. Na kung bahin na espirituhanong pagkahamtong, na makaangkon ka na niya ng kaadunahan mo, the wealth of God's Word. Nga na diya na pundo diya sa imo kalag. Aron imo magamit sa pagsagubang o pag-atubang any adversity or prosperity that comes your way. Now, ang espirituhan ng paghamtong, mao kini ang mission objective. Apan, it is not an end state, dili. You are to press on ngadto sa imong dayo ng dadangatan, eternal destiny. Now, this Philippians 3:13,
Nag-ingon kini, I do not regard myself as having laid hold of it yet. But one thing I do, forgetting what lies behind and reaching forward to what lies ahead. Now, likaye gira, na akong itugod kanimo, likaye ang pagpili nga maoy makapa ingnon ta derail that will get you off course sa imong pagtuman sa imong misyon. Kining apathy, unsa man ning apathy? Ang imo bang indifference ngadto sa pulong sa Dios mo nay dako kayo nga problema. You see? That's a big one. Now, when you let people or circumstances afflict, mo ni maka-distract you or others. Kay maka-distract nga kanimo ug sa uban. Now, ingon nga magtotoo, ang imong dayon nga dadangatan, eternal destiny, garantisado. Ang imong personal sense of destiny, dili garantisado. Kay kini gibasihan, ang gibasihan nini on the choices you make with your time on earth. Tulad ning initial na tog TOE, time on earth. Ang matag Kristohanon, gihatagan sa Dios o espirituanong gasa. Niyantog yung higayon nga siya naluwas. Now, ang akua, mao ang gasa sa evangelism. Now, excuse me, doon naman po ubang mga espirituanong gasa sama sa pastor, kanang pagka-leader, administration sa simbahan, helps, pagpanabang, giving, and prayer. Mao ni mga ehemplo. All of this, kinahanglan nga buhaton ubos sa pagpuno kanila sa Espiritu Santo to be of service. O aron silang mga magtotoo makahimaya sa Dios. Bisag unsay gasa nimo, this is what God empowers you to do aron ikaw makaandagad kaniya. Now, don't get worked up trying to figure out what your gift is. Ayaw paningkamot. Ang imong tumong mao ang pagtubo ngadto sa paggamot sa espiritualong pagkahamtong. It's not even necessary nga ikaw kanang mahibaw kung unsa imong gasa. Dili na kinahanglan. Ang Diyos na sayod. And He will use you. Uban niya ng maong gasa. Sasabot ka? Now, ang imong espirituanong gasa ug ang imong talento, dili ba na sila pareha? They are not the same thing. May ubang mga tao, kamo sila mo piano, kamo sila mo kanta, kamo sila mo sayaw, kamo sila mo suwat. Now, mga talento ni, dili espirituhanong gasa. Samtang yun these are talents, not spiritual gifts. Now, ang Diyos makagamit sa imong talento aron sa paghimaya kaniya. Such as, diha sa imong simbahan tingali o sa imong katilingban. But your spiritual gift is different. Ang Diyos naghatag nimo og espirituang gasa aron ka makaalagad kaniya. Now, gawa sa kanang kalwasan, apart from salvation, ang labing manungdanong gasa nga mahatag sa Diyos kanimo mo ang panahon. Nakasabot ka ba? The most important gift God gives you is time. T-I-M-E. Ang time, ang panahon, wa na'y presyo. It's priceless. O limitado. So,
Ayaw usik-usik sa imong TOE. So, gidasig ka sa pag-evaluate. Ano may but pa sa buto? Evaluate. To assess, to appraise, to estimate everything you do. Nga, kadang manungdanon o di manungdanon to becoming spiritually mature. Since kini man ang imong tumong, your objective. Now, timan nga, ang panahon, time, dili man ni musyagit. It just runs out. Muhunong lang. Sooner than you think. So, mao ni nga, sunod na itong punto nga itong idahan mo. Redeem your time wisely. Tomorrow is not guaranteed. Nabito si Efesios 5:16 ngadto 17. Nagaingon, redeem your time because the days are evil. Do not be foolish, but understand what the will of the Lord is. Now, okay. Have you been defeated by small difficulties diya sa imong kinabuhi? Kanang napildi ka ba sa mga bisag ginagmay ng mga suliran sa imong kinabuhi? Now, paminawi ra gud ni si Jeremias. Okay? Prophet Jeremiah said in Jeremiah 29:11, nag-iyon siya, I know the plans that I have for you, declares the Lord. Plans for welfare and not for calamity, to give you a future and a hope. Apan, diapod sa Jeremias 12, versikulo 5, atong masahon ang Bisaya nini. Nagkadayon kini. Paminaw, kung ikaw nakiglumba sa mga tao nga manglakaw, ug sila nakapakapoy kanimo, unsa man nimo pagpakiglumba sa mga kabayo, ug kung diha sa yuta nga walay kakuyaw ikaw mapukan, unsa may imong mahimo diha sa kalasangan sa Jordan. Now, okay. Kining confidence, no? Ingnon ta pagsalig, nagagikan kini o nagsumikan kini sa imong pagsabot, giunsa sa Dios pag kanang palihok sa iyang plano, ug ang executing it, ginamit ang tulo sa iyang grasya nga gisangkap that are primary spiritual skills. Unsa man ning tulo of His grace provisions that are your primary spiritual skills. Ang naguna nini ang pagpuno kanimo sa Espiritu Santo, unya ang imong paggamit sa pulong sa Dios, ug ang imong paggamit niining napulo ka mga paagis pagsulbad ug mga suliran, God's 10 problem-solving devices. Now, kining ingnon ta kahanas nga espirituanon need to work in sync. Magdungan yun na. As with any skill, the more effort you put in, the more adept you will be. Now, the same is true sa imong espirituanon nga kahanas. This Proverbio 3:1 to 6 ng kadayon kini. My son, do not forget my teaching. Let your heart keep my commandments, for length of days and years of life plus prosperity will be added to you. Trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge Him, and He shall direct your paths. Now, tingali, murag, you will be wondering, no?
How can I know God's will for my life? Saan man ako pagkaibaw sa kabubuton sa Diyos sa akong kinabuhi? Ang tubag nini, this is part of growing up. Ingon nga Kristohano. Samtang ikaw kanang sibog ng tusunan, advance ka sa imong espirituhanong kinabuhi, you will see it. Makita nimo. So, nasa Salmo Kapitulo 40, versikulo 8, I delight to do your will. Now, kini, mao ni matawag na to tulo ka checkpoints nga atong masayran ng kabubuton sa Diyos sa atong kinabuhi. Use them to stay on course diha sa plano sa Diyos. Una, unsa may una? Geographical checkpoint. Okay? Unsa mang lugar o unsa may buot sa Diyos nga ato ako, or in English, where does God want me to be? Now, dili pa man ulahi to make a course correction in life. Now, ang direksyon sa Diyos, ang iyang pagtultol nga hustong dalan, may take you where you don't want to go. Excuse me. Okay? Ako malikon. God's direction may take you where you don't want to go. So, mo kato'y geographical checkpoint. Ay, kaduha, itawag na to viewpoint checkpoint. Gatubag kinis panguntaran, what does God want me to think? Kay viewpoint man. Buot sa Diyos, nga ikaw muna-huna, sama ni Ginoong Kristo nga panghuna-huna. He wants you to think like Christ thought. Kay atol sa iyang kalibutan nga pag-ministry, in his earthly ministry, ang mentality ni Ginoong Kristo, unsa iyang ginahuna. And his intentionality, what he did, kadto pattern kadto he left for us. They are how to think and live. It is all recorded diha sa Bagong Tugon, New Testament. Kaya na sa 1 Corinthians 2:16, we have the thinking of Christ. O ang ikatulong nga checkpoint is operational. Okay? Well, may himog unsang order ni mo ibutang. Ang akong order is kanang operation VOG. V, viewpoint will. O, operational will. G, geographical will. Okay. Atong isgot gabay kining ikatulong nga operational checkpoint. What does God want me to do? Sa imong pagtubo espirituhanon, by learning o kanang gamit sa iyang pulong, ang Diyos will direct your life. Dini atong iparking una ning atong paghisgot nini o atong ipadayon ni og maayo og sipyat sa pagsunod nining atong nagkaanam kulbahinam ning atong hilisgutan atong gitun-an doktrina sa napulo ka mga paagis pagsulbad og mga suliran nga gisangkap sa Dios kanatong mga magtotoo. No kini tiwan ni kini atong ipangisgutan alang kanimo o kanako nga mga magtotoo lamang. Way epekto kini sa mga dili magtotoo. Ilha gina. So kung buot ka nga mo pahimulos nining gisangkap sa Dios kanato nga mga magtotoo, ikaw nga dili magtotoo, gidasig ka, tubaga, answer positively sa stimulus, agda ug awhag sa Dios nga imong tuuhan si Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manluwas ug ikaw maluwas ug ikaw makasalmo usab makagamit ni ining napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran. Magampo ta.
Amahan among langit nun, salamat din. Grasya nga among gipahimuslan. Ang among pakigambitay kanimo sa imong mga pulong. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube, sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.